So, hi guys, and welcome to my vlog. Darag mga kinakusgang magtatambag guys, wala likod guys. Siya si Upaw, si Muno. Tingnan mo no? Si Buling. Ano nag-advise mo guys nga magminyo na lagi guys kay magdara na ba? Lupi ko nagtambag. Kasi Mark, kaminyoon eh. Wow! Siya kasultin mo pa. Ha? Kung kasulti, parihatan ko lo. Wala mo'y kadit. Sakto mo na, sa karol ba, waba. Makasalde pa ka. Uli diyon guys nga happy balintong sa meron. Ha? Kay may pares. Wala pares no? Pangitaon pag pares. Pot kalangaw. Si Dr. Ong, Professor. Ay, professor, dara. Professor. Professor. Wow! Hi guys. Ay, Dara. yan. Ay, sa akong vlog. Oh, wala si. Mayo po na yung testimony guys. Si Kuanday, si Dr. Tikyo. Thank you mo. Tikyo ni. Lift tawag Dr. Tikyo. Di pa tayo sa tambag no. Tambag mo, wala tambag mo. Murag, nabaagan sa kumot na yun. Buwan ano bidiyan may video. Nami nag ebidensya ba? Nahumanan na nagtambak.